O, tora mga par, gawas ng baho par. Nakuha ni sila. Ilapag ko ninyong pick sa imong X nga construction worker. Abi ni mo mablind me sa wala pa ka nag-abroad. Grabe ng gakos nimo sa akong kailang nga construction worker. Base nakuyapan ka sa imong X arao. Basaha ang may di sa imong X. Go back inside the room. Tuara ng gawas na ang imong baho. Jay, wa hibaw ibasin imong X. Aman sa imong anak nga imong gi-lockdown kay lagi construction worker maong namunit na lang kag itik CTT mo jobless kikay vlog unya karon kikay vlog unsaon naman sakpa naman jud ka gawas sa imong baho ikaw sa imong sarili ikaw mismo nagpabaho sa imong sarili tungod ngun ana man di ka kadamak dai ngun ana man di ka kaugawan so mao una sa makadaghan. Kung unsay imong ipagawa sigurado hapon nga walay baho mo liking ingon bitaw nga way